I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? You will learn to love too. Buhaton ko ang tanan nga magmalipayong kauban ako, Abi. Nga dili mo makayan nga. May pagkasal ka na ko ug ako ang imong gipili. I will make you happy. Ug ang umaabot ang mga anak. Jeric, Ayaw kong talik ni Abi. Please. Padungga ko nga musahan ka nga dili ko ni mo talikdan ug mga dawa. Please. Promise me. Jeric, Papati ako nga musahan ka. Jeric, pasaylo ako. Don't say a word. Igo na ako nga mutando ka. Just don't say a word. Please, please, Abigail, please. I love you so much. Jeric, nihila ka. I love you so much. Please, please, hatagi kong hatagi ng kitapusan ng ako mga kadlok. Tando lang, ug mawa na kining tanan kong kadlok. Please. Thank you. Thank you, Abi. Thank you. Pipila ka oras na lang. Ugmaon ang kasal nila ni Abigail o ni Jeric. Tom, why I am still Peter? Nganong kanunay pa man ko maghuna-huna nila. Ni anak ko sa layo. I should focus on myself. Ug dili ang paghuna-huna nila. Shit. I am not Peter. I should not be Peter. Gwapa ra kaayo ko aron mag-Peter ko. Oh, buisit. Yan ba dugay ba kayo makaget over ni mo, Jeric? Shit ka. May daghan pang mas gwapo ni mo, no? O mas lami. Pero leche, ikaw magi pinakalami para na ako. Akalagot. Akalagot. Kalimta na lagi ta ka. Makakita ko og mas maayo pa nimo. Mas labaw pa nimo. And I will forget you. Dili ka na ako. Kay dili ko di mo trip ang akong pag-ako. Then be it. Dili ko pamugus ang akong kaugalingon nimo. Og ipamatuod ko niya nimo nga I could change. Yes, I will change. Dili alang nimo, kundi alang sa akong kaugalingon. Oh my God! Kagwapa ni mo, ma'am. Ikaw na gina ang pinakagwapang bride gaagong na make-upan, ma'am. Kagwapa ni mo, uy. Marakagberhin, ma'am. Marakagberhin. Sus, magdaligid si Sir Ining mahuman ang kasal o ang resepsyon aron makascore na ni mo. Alam, ma'am, ha? Kalawang ko na ito panghupawa ko ni mo, Gwen. Samaan, gikulbaan ka? Inaanak gina, ma'am, uy. Natural na lang nga batiyon sa kaslunon. Pero, smile na, ma'am. Sige na. Aron nga, musamot nga imo kagwapa. Dapat smiling yung ka kay adlaw rin sa imo kasal, dili ba? Happy lang ang mood dapat. Pangpa good vibes. Gusto ka, angay lang nga maglipay ko. Kay adlaw ron sa akong kasal. Yes, tumpak, ma'am. New life, new chapter. Gusto ka, bagong kinabuhi,
Uban sa lalaking sugod karon. Kalimtan ko na ang tanan sa kagahapon. Ug mamahimo kong usa ka buotang asawa sa akong bana. Buhaton ko ang tanan aron mamahimong usa ka buutan nga asawa nga to kang Jeric. Ay, kanino din yung tanaw ni Sir Mamoy? Oo. Walas mong mga gwapo o gwapa. Grabe. Kanino to ay? Hala no. Ako kainin no. Kada sa kara ko makita ng akong forever. Ay, siya. Sige na, ma'am. Sige na. Maganda na tayo nga makagikan na paingon sa simbahan. Ganina na pabaya sila nakagikan ang mga bridesmaid. Ikaw na lang ipaabot ron. Sige na, tara. Retouch na lang. Uniya ta ini, ha, ma'am? Uy, ma'am? Kaslon ako. Ay! Kaslon na. Hala, ma'am. Ano mo na, uy? Minak lagi ka. Hala, wag ba imong make-up, ana, ma'am? My gosh. Mag-usap lang sa daan na ron. Hala. Unsaon na nato ron? Nagpaabot na ba yan sila sa silong? Oh, ma'am? Saman? May problema ba? Dili ko gusto. Oh, unsa, ma'am? Iho, relax. Maklaro kay si mong panagway nga stress ka. Di ba ko gwapo tanawon karon, Lola? Tingalig balis ka si Abigail og Of course, gwapo ka. Ikaw ang labing gwapong lalaki karong higayuna. Ug si Abi, ang labing swerte sa tanan nga ikaw ang mamahimo niyang bana. Oh, relax na. Mahimong mulingkod ka una, aron ka makarelax. kapit ang oras mong kasal. Nganong wa pa man siya, Lola? Yan ang tanang abay. Pero nganong wa pa man siya moabot? May nalanganan lang tingali. But don't worry. Moabot na kadto karon. What if nausab ang iyang munahon na o dili na siya mutunga karon din, Lola? What if dili na mo pagkasal ako si Abigail? Iho, you are being paranoid. Niya na karon si Abigail. Moabot na karon siya. Si Juan, kadiyot. Duolon ko si Juan. Diha ka lang. Relax. No, kitang muduol ni Lolo. Juan! Lo, si Abigail. Hain si Abigail. Kuan, Uy, may una man ko niya sa pagpaingon din Kay lahi magsakyan ang bride, dili ba? Misabay ko sa mga abay. Kay dili man mahimo nga may kauban sa iyang sakyanan ang bride. Pero ngano wa pa maghihapon siya hangtod karon, Lo? Wa ba'y gisulti nimo si Abigail, Lo? Wa ba siya moingon nga niya na siya? Niya na sabi! Jeric, wait! Ayaw tagbua si Abigail! Kanakanang tao nga nasa gawa sa simbahan. Ako na lang tinuod ang ilang ipaabot. Oh, si Jeric, nagdagan si paingon din niya. Abigail, niyag ka. Jeric, Abi ko dili ka na mo dayon sa itong kasal. God, I was worried. mituko siya o pigakos na ako. Thank you. Dili ko makapabot nga mahuman na kining higayon na. Aron hingpit ka na yung maako, Abigail. Ugwa na bisan kinsa pa nga makailog ni mo gikan ako. Jeric, Sir, misinyas na ang pari. Magsugod na kuno ang kasal. Magsugod na. Dili ka na gin makalingkawas pag gikan ako.
You will forever be mine alone, Abby. Si Abigail ang mapaso pa ingon ako. My God, misabot si kagwapas kong pananaw. That beautiful woman is going to be mine. Bang kung talagang kasaympit. Human ni ini, Abi. Ako kalagyod. Makako kalagyod. Uy, nga naman ang mamupaso ang bright. Ano sige naglingis, Luyo? Ano man ang mamupaso? Sana ba na, oy? Oh, Di asi, auntie. Ingon og sa dili ko makalakang. Dili ko malakang ang akong mga tiya. Abigail, tana, nagpaabot na nimo si Jeric at tubangan sa altar. Abi. Auntie. Nihilak siya. Ayaw na paglingi niya, Abi. Tana, nagpaabot na kanimo ang tanan nga mo paso paingon sa altar. Dali na, Abigail. Dali na, Abi. Dali na. Gusto ka bang guyuron ta ka? Dili ko, Lo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!